Dalaygon ang Ginoo sa tanang panahon. Padayon kini nga magadasig kanimo igsuon ang imong igsuon pinagi sa pulong sa Ginoo. Hinaot nga malipayon kita nining matahong nga adlaw ug andam kita sa pagpatalinghaw sa pulong sa Ginoo. Ang atong pagatunan karon mga kaigsuonan, kuhaon nato gikan sa libro sa Lucas kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa 11 mga kaigsuonan. So ato ning basahon karon tanan pansadili pa dulo na to ang Ginoo pinagi sa pagampo. Langit ng Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Naghangyo mi Ginoo sa imong pagpataliwala samtang kami magatuon karon sa imong mga pulong. Hinaot Ginoong Dios nga ikaw magagiya, magapanalangin ug pinaagi ni Lord ni ining among pagtuon karon. Mamahimo Amahan nga amo usab kining mapaambit ngadto sa uban. Aman wala may mahimo kung wala ka, imo ang himay dungog sa iyong pangalambalaan. In Jesus name, Amen. Padayon ta mga kaigsuonan, ang atong tun-an nining mo matahom nga adlaw, nagauluhan. Sa adlaw nga wala damha, gitawag ka. Imo pa bang nahinumduman ang imuhang kinabuhi nga sa una, bago ka nahimong Kristohanon, o kinsa ang gigamit nga instrumento para ka makaila sa Ginoo? Hinaot nga dili nimo malimtan sila mga kaigsuonan ug hangtod karon padayon paghihapon nimo silang gihandom kay dako kayo sila og parte sa imong kinabuhi. Bisan sa kuwa dako kong magpasalamat sa mga gigamit nga instrumento nganong naingon ani ta mga kaigsuonan diha sa pagpangalagad. Sa walay paglangan, akong gihangyo ang matag usa nga sa mubo lang nga panahon atong tun-an kining mga bersikulo. Ug kuyog muna ako mga kaigsuonan atong obserbahan ang mga panghitabo niini para kakuhaan natong pagtulunan. Lantaw na to ang verse 1 o verse 2 niingon dinhi, samtang ang mga tao nagpunsisok libot kaniya aron sa pagpamati sa pulong sa Dios, nagtindog siya daplin sa lanaw sa Genesaret. Verse 2, ug iyang nakita ang duha ka sakayan diha sa daplin sa lanaw apan ang mga mangingisda mikawas apan ang mga mangingisda mikawas nagikan niini og nang waswas sa ilang mga pukot. Ang nakanindot din mga kaigsuonan, makakuha dayon ta og pagtulunan gikan sa bersikulo 1 nga nagpunsisok ang mga tao. Naay excitement sa ilahang mga kaigsuonan sa dihang nadungog nila si Jesus. Ilado na kay nila si Ginoong Hesukristo mga kaigsuonan tungod sa ihang gipangbuhat. Kung imong lantaw ni sunod niya ang lantaw na to ang mga background ang sa Judea, Galilea, tabok sa Jordan, sa Decapolis. So daghan pang mga lugar mga kaigsuonan ang nakadungog sa iyang pagkamaayo. So niining panahon ng mga kaigsuonan, nagpili na si Ginoong Hesukristo sa iyang mga tinunan o ang usa nga sitwasyon dinhi kadtong iyang mapiling tinunan nang waswas na sa pukot. Mo na yang ingon ang pagtawag sa unang mga tinunan. Sa verse 3, sa pagsakay niya sa usa sa mga sakayan nga iya ni Simon, mihangyo siya kaniya sa pagtulod niini og jutay gikan sa mamala, ug siya milingkod og nagtudlo sa mga tao gikan sa sakayan. So si Ginoong Hesukristo gusto dayon siyang makapaambit, makashare kay tungod ang iyang purpose makaigsuonan dinhi sa kalibutan para nga luwason ang mga tao, muwali sa paghinulsol para mukabot maghinulsol sila sa ilang mga sala ug mobalik sa Ginoo aron madawat nila ang paglaom kasiguraduhan sa ilang kinabuhi. So ang sunod nga lesson nga atong makuha dinhi, di ba mga bantayan nato nga nang waswas na sila sa ilang pukot, unya niingon na si Jesus sa verse 3 nga pwede ba daw niya sa pagsakay niya sa usa sa mga sakayan nga iya ni Simon, mihangyo siya kaniya sa pagtulod niini og jutay gikan sa mamala kung siya milingkod og nagtudlo sa mga tao gikan sa sakayan. Verse 4, sa miundang na siya pagsulti, miingon siya ngadto kang Simon, palawod kamo ug itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. So nang waswas na nang limpyo na niya ang mga kini silang Simon Peter mga kaigsuonan, and then unsa kahay reaction nato kung kita mo buhatan ani nga papabalikon ta og palawod nga wala nagbuntag nga walay kuha. Tanawang response niya din higson.
Pero naay command ni Jesus, makuha na tong lesson po din sa verse 4. Excuse me. Naay command ni Jesus nga ingon nga palawod. Palawod kamo ug itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. Ang verse 5 niingon siya dinhi, unya si Simon mitubag kaniya, Ginoo, tibok gabi kaming naghago ug wala gayud kami makakuha. Apan tungod sa imong sulti akong itaktak ang mga pukot. So naa ang obedience na ang pagtuman dinhi mga kaigsuonan ni Pedro bisan og gabi sila nga nagbuntag sila mga kaigsuonan, wala siya kuha, pero tungod kay gisugo sila ni Ginoong Hesukristo o naa siya'y dako nga pagtuo mga kaigsuonan nga tumanon ang sugo sa atong Ginoo. Versikulo 6 ningon siya dinhi, og sa nabuhat na nila kini nakakuha sila og dakong duot sa isda, og sa nag-anam na og kagisi ang ilang mga pukot. Verse 7, gikamay nila ang ilang mga kauban nga dito sa laing sakayan aron muduol og mutabang kanila. Sila nanuol og ilang gipuno ang duha ka sakayan nga tungod niya na sila nagkaunlod. Ganahan kay ko sa lesson din nga atong makuha nga usahay sa atong kinabuhi makaingon nata nga wala na tay mahimo. Pero ang Ginoo mo padala og mga instrumento para pagtagbo sa atong mga panginahanglan. Gusto pud ni Lord samaan ni nilang Peter nga sa dihang nakakuha sila, gitawag nila ilang mga kauban, ang Dios ganahan nga mo-share po ta sa atong mga panalangin. Ganahan ang Ginoo mga kaigsuonan nga kining panalangin nga atong nadawat, dili lang atuon. Sama nila dinhi mga kaigsuonan, gikamay nila ang ilang mga kauban nga dito sa laing sakayan aron moduol og mutabang kanila. Sunod, so ang lesson nato diha balikon nako, God wants us to share our blessings. Kung gusto sa Ginoo mga kaigsuonan nga ato usab nga ipaambit ang mga panalangin nga atong nadawat. Duol sa katapusan, ingon din apan sa pagkakita niini ni Simon Pedro mihapa siya sa tubangan ni Hesus ug miingon kaniya, pahawa gikan kanako kay ako usa ka tawo makasasala o Ginoo. So grabe na ang iyang napakita siya sa iyang pagpaubos mga kaigsuonan og nahingangha siya tungod kay kinsa man ni nga tawo mga igsoon. So sa verse 9 kay siya nahibulong pag-ayo lakip ang tanan nga kauban kaniya tungod sa mga isda nga ilang nakuha. So, sa atong kinabuhi kung naa na gyud mga higayon nga grabe na jud kay kalisod, ayaw jud kalimot nga isalig og gitugyan sa Ginoo kay ang Ginoo nasayod sa atong mga panginahanglan ug gusto sa Ginoo mga kaigsuonan nga magpabilin tang mulaom bisan sa sitwasyon nga lisod na jud kaayo. Sunod ingon dinhi, og mao usab sila si Santiago ug Juan nga mga anak ni Zebedeo nga mga kauban ni Simon unya si Jesus miingon kang Simon, ayaw kahadlok sukad karon managat na ikaw og mga tao ug sa nadala na nila ang ilang mga sakayan ngadto sa mamala ilang gibiyaan ang tanan ug mikuyog kaniya. So nasabtan nila mga kaigsuonan nga pinaagi sa pagsunod kang Ginoong Hesukristo o kining ilang gisunod mga kaigsuonan gamhanan kay bulungan do gibiyaan nila tanan. So unsa karon ang pwede nimong biyaan para sa Ginoo? Unsa karon ang butang kaya nimong biyaan para ni Lord? Nag-awhag ang Ginoo mga kaigsuonan, tagaan nato siya panahon, dili unta nato mas mahalon ang atong trabaho, dili unta nato mas mahalon ang ato ang ubang mga butang nga makababag sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Mahal ta sa Ginoo igsuon o ganahan ang Ginoo nga tawgon ta o gi-invite ni Lord igsuon. Kay ganahan si Lord kay nigabot sa katapusang mga adlaw atong ma-enjoy ang paglaom ang kaluwasan nga gitaniyag niya. So hinaot mga kaigsuonan nga pabilin ta nga magmadasigon sa atong pagpangalagad. Padalaygon ang Dios sa tanang panahon. Pagampo ta. Himayag dungog Ginoo kanimo lamang, wala mi mahimo amahan kung wala ka sa among kinabuhi. Ikaw ang among Dios, ikaw ang among Ginoo. Salamat kay Lord. Kay dili na mo kaya kung wala ka. Salamat sa imong pahinumdom karon sa mubong panahon. Takos kang simbahon, takos kang alagaran sa among kinabuhi. Hinaot Ginoong Dios nga kini mao nga video magpahinumdom kanunay namo bisan asa kami moadto na kung wala ka wala mi mahimo Ginoo sa among kinabuhi. Ang himayag dungog kanimo lamang sa imong pangalambalaan.
manluluwas ang mong kinabuhi. Jesus name. Amen. God bless mga igsoon.